karon mauna ang mga nga ang tinuod nga mga magsisimba, magasimba samahan diya sa espiritu ug sa kamatuoran, kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Ang Dios espiritu ug ang magasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao na man kaigsunan kini ang 5 kababayi nga buang-buang nga nagapaabot sa atong Ginoo. Wala nila girefill ang lamparahan nga anaa kanila. Ang lamparahan mao ang ato ang lawas. We are the temple of God. Ang lana nagsimbolo sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo nay kapanunay kapahinumdom garinyo sa matag usa kanato. Importante kini nga atong mabatunan. I-renew nato kanunay ang kalipay, ang paglaom, ang kadasig, matag karon og unya sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kay pag adlaw sa ining abot niya, makaplagan kita nga andam kita mga kaigsunan. Tan-awa sa nahitabo apan kanila og namangon silang tanan nga mga dalaga o gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Tanan sila ang napulo. Og ang mga buang-buang mingon sa butan, hatagi kami glana kay nagakapalong kining among mga lamparahan. Apan kanila mitubag ang mga butan nga nag-ingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo. O kaninyo pangato hinuon kamo sa mga managbaligya o pamalit kamo alang kaninyo. O samtang nangadto sila sa pagpamalit, miabot ang pamanunon og silang mga anda misulod uban kaniya ngadto sa kumbira sa kasal ug unya ang puntahan gitakpan. Sama sa adlaw ni Noe, open ang arka na nagsimbolo sa kaluwasan. Apan sa diha nga nakasulod na ang mga katawhan nga luwasonon, igo na gitakpan na dayon sa Ginoo ang arka o wala na nakasulod bisag usa. Panahon sa lunok wala na gyoy nabuhi. Sigon sa wala nakasulod sa arka wala na nabuhi. Tanan sila patay. Og sa ato ang kaluwasan karon mga kaigsunan, igo moabot ang igong gidaghanon sa mga hintel. Ibalik na ang kaluwasan ngadto sa tiunay nga tag-iya niini, ngadto sa mga Hudiyo. Kita grasya ang ato ang kaluwasan. Hinaot nga ato kining seryosohon ang pagpangandam ni ining adlaw mga kaigsunan sama sa babay, 5 kababay nga birhen nga mga manggialamon. Nasayod sila unsay buhaton nila sa pagpangandam. Nagdala sila lamparahan na puno sa lana, kanunay girefill ang maong lamparahan pinaagi sa lana. Kanunay kita mag-renew. O kining atong gabuhaton mga kaigsunan karon, this is our part of our renewal. I-refresh nato ang atong gugma sa Ginoo, ang atong pakigsaad kaniya, ang atong pagpasalamat kaniya mga kaigsunan. Kining Holy Communion, this is one of the church practices nga bulahutay, nga nagpaila nga tinuod nga mga iglesia sa Dios. Tungod kay mulahutay kita sa mga buluhaton, balaan nga buluhaton, isugdan sa atong Ginoo sa paghandom kaniya nga gipadayon sa mga apostoles o kita mga tinun-an. Sumala sa atong gitun-an kaganina, kita mga disipulo, mga learners, mga sumusunod kita sa mga apostoles nga nagsunod kang Ginoong Hesukristo. Tapos niini nangabot usab ang ubang mga dalaga, ang katong 5 na nag-ingon, Senyor, Senyor, ablihi kami. Apan siya mitubag na nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga wala ako makaila kaninyo. O na nito dili tanan nagaingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang katong nagatuman sa kabubuton sa langit ng Amahan, ang katong nagabuhat, ang katong naningkamot nga i-renew kanunay ang ato ang kusog, ang kalipay, ang kadasig, ang paglaom diya sa ato ang Ginoo. Ato panikamutan kini mga kaigsunan.